Batan-on didto sa Barangay Delapa sa Sibutad nga buot makahuman og eskwela, gisuportaan pinaagi sa Provincial Youth Scholarship Program. Ang dugang detalye sa nato sa report ni Lori V. Cabilin. Gisuportaan sa kagamhanang probinsyal ang gipangandoy nga makahuman og eskwela ni Rena Miro, usa ka batan-ong lumulupyo sa Barangay Delapa, lungsod sa Sibutad. Kini pinaagi sa Provincial Youth Scholarship Program kon PYSP sa administrasyon ni Governor Roberto Uy. Sa pakighinabi ngadto ni Rena, gibutyag niya nga duha ka semester na siya nga nakabenepisyo sa PYSP. Nag-start ko sa scholarship duha na ka semester. Sakto gid kay siya kay ang tuition is 10,000 ra sa dako ang tuition and the subsidy is 10,000 pod. And so, ang akong mga huna-hunaon na lang is kato na lang akong mga load na lang, mga pang-print kay education student man ko. So, daghan gid kayo siyang mga ipa-printer, mga IMs. So, kuha na lang siya, bali nakatabang gid siya kay ang ako na lang huna-hunaon kay kato na lang about sa mga projects. Sa pagkakaroon, ana siya sa 3rd year sa iyang kurso nga Bachelor of Elementary Education sa Kolehiyo de San Francisco Javier sa lungsod sa Rizal. Gipadayag niya ang iyang kalipay nga human sa usa ka tuig, hayan makalampos na gyud siya sa iyang pag-eskwela. Excited ko kay syempre happy na ako mag-graduate and also unta mapadayon pa ko sa scholarship para maka-graduate na jud ko. Sumala ni Rena nga dako ang iyang pagpasalamat nga nakabenepisyo siya sa PYSP, ilabi na karon sa panahon sa pandemya. Ako nagpasalamat kang Governor Oy sa iyang gikuan ang Provincial Youth Scholar kay ako na appeal sa PYSP ug nagpasalamat jud kaayo ko kay dako kay siyang tabang sa akwang tuition sa ilabi na sa panahon karon nga nagpandemya. Kay ang parents nako is father gid nako ang nagasuporta. So karon nga pandemic is lisod kayo ang makakuha og project. So sa Manila naka-base ako ang father. So lisod kay siya and dako kay tabang ang scholarship nga naka-appeal jud ko. Niya nga buot niya nga makahuman gyud og eskwela sa ingon makasulod og maayong trabaho para sa umaabot matabangan niya ang iyang mga ginikanan ingon man iyang mga igsuon. Gusto jud ko nga maka-graduate it's because kanang syempre kanang first is gusto ko makatabang sa akong parents and syempre naapa ko yung mga manghod nga gusto nako makahuman in the future. Samtang sigon niya nga sa pagkakaroon aron dili na siya mangayo pa sa iyang ginikanan alang sa uban niyang personal nga panginahanglanon, misulod usab siya isip freelance agent sa usa ka telecommunication company. Sa pagkakaroon ga-work ko as an agent, a freelance agent sa usa ka telecom company para makatabang pug ko sa akong parents and di sa ko ganahan magsalig sa ila nga ang akong mga needs kanang sila pay mag-provide. So, gatrabaho ko, it's because kay gusto na ko nga makatabang and maka-provide ko unsay akong mga panginahanglan like personal nga panginahanglan nun. Ipaabot ni Rena nga nasayran niya kini nga scholarship ni Governor Uy, gikan sa iyang amigo nga usapod ka PYSP scholar, kinsa nakatapos na sa pag-eskwela ug nagtrabaho na karon sa abroad. Ako nangita jud ko og scholarship kay sa gasugod manggod ko og start sa school is wala pay work ako ang father. So kanang nangita jud ko and naay usa ka friend nako nga nag-refer about sa PYSP and scholar siya sa PYSP from first year hantod naka-graduate and karon nag-work na siya abroad. Ang akong gihimo is nang visit ko sa page sa PYSP and then
kanang gitan-on ako dito sa kayong requirements dayon ako na siyang gi-comply and ning adto ko sa Capitol. Unya nadawat ko, gitawagan ko na nadawat ko, then mo na to siya na bayaran dayon ako ang first semester and the second semester karon na tuiga. Aron ma-update kamo sa tinuod nga mga balita, please like and follow our Facebook page sa Provincial Information Center Zamboanga del Norte. Pwede usab ninyo kining i-share aron mas daghan sa atong katawhan ang makahibalo sa tinuod nga mga panghitabo dinhi sa atong probinsya. Mag-comment usab kamo aron mahibaw-an namo ang inyong mga reaksyon ug opinyon. Kini si Lady Mary Luya alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan.